Negatibong usapan, hindi pwede pagtawanan. Bawal yan! Bawal yan! Ninduta gyud anang kantaha oy. Nakita na ko sa chuchu, bay. Si Tony Paulo nagsayaw, bay. Ganahan kayo ko sa sayaw, bay. Kay pang bata-bata, bagay kay sa kuha. Mao nang praktisa jud ako nakaron og maayo. Ito ay pribado, sensitibong usapan, hindi pwede pagtawanan. Bawal yan! Bawal yan! Ang labi ay pribado, bawal to pahalikan, hindi pwede hawakan. Bawal yan! Bawal yan! Isusumbong kita kay nanay at kay tatay. Mali yan! Mali yan! Mali! Hapit na nako ma-memorize, bay. Bright gid na ako oy pag abot sa chuchob. Bahalag dungol sa klase, basta bright sa chuchob. Dili man kabalo ako mga classmate ani nga kanta. Mupadayon ko, be. Ang puwet ay pribado. Di pwede pakita to, hindi pwede hawakan. Bawal yan! Bawal yan! Isusumbong kita. Hala! Unsa naman rong orasa, oy? Udto naman siguro ron. Na-late na siguro ko sa klase ba? Bidaw, be? Hala, kung anino, hapit na nako matamakan. Late na diay ko sa klase. E di dili na pod mo sulod. Ana, ra man na. Mag-practice ra ko ron og kanta og sayaw, oy. Dancer man si Agata. Singer pa jud. Ang puwet ay pribado. Hala, late na jud ko karon ba? Dugay man ko nakamata oy. 5 ra pa jud akong balon. Magdali ko, be. Pipi ay pribado, di pwede ipakita to, hindi pwede hawak. Late na jud kay ko ba? Hala, kinsa man na estudyante nagsayaw-sayaw diha, bay? Pareha gid mi mga late ani karon ba? Kay oh, imbis ako nagdali, siya naglangay-langay, nagsayaw-sayaw ra diri sa tulay. Duha gid mi maempasan sa teacher ani karon ba? Kinsa kaya na, no? O si classmate ra nako na ba? Tan-awon ro nako, be, murag nindot na yang gisayaw-sayaw ba? Kinsa jud kaya na, bay? Murag kaila man jud ko ani, bay. Hoy, ngano nagsayaw-sayaw ra man ka diha? Late na jud ta ani. Pre, eh, kustan! Nge, ikaw man din na, Agata. Nagunsa naman po ka di, kustan? Agianan man ako ni nga tulay. Unsa imuha agianan? Nga agianan man ni sa mga tao. Imuha din eh. Dili, pero ako'y nakauna. Ala ka, late na ka do. Nagsayaw-sayaw ra ka diha. Nge, og late ko, late pug ka. E di late ang duwa. At least, nagdali-dali ko. Ikaw, sayo man jud ka nigikan, pero naglangay-langay. Alangan, nagpractice man ko og sayaw sa performance tax. Unsay tax? Tas siguro, dungol. Lakoy labot, basta magsayaw-sayaw ko. Ikaw, di ka balo mo sayaw. Bati pa jug tingog. Nge, nang hambog pa. How day ka mo sayaw? Sige daw, be, sampuli daw ko, be. Sige, paminawa akong kanta ug akong sayaw ah. Ang pipi ay pribado. Di pwede ipahawak to. Hindi pwede hawakan. Bawal yan! Bawal yan! Nge, bastos man na. Unsay bastos? Bawal ganing hikapon ng pipi na. Nakit-an tao na ko ni sa chuchub. Ah, manggani po'y panglalaki. Anak kusta no? Ang titi ay pribado. Di pwede ipahawak to. Hindi pwede hawakan. Eh, bahala ka di oy, bastos na kay ka, mabad man ta ana. Diha ra ka oy. Wala ka dra. Dili mo uga kabaluan ni God kay wala man kay cellphone, wala po kay YouTube. Maglagot ko ani porma ni Kustan ba? Pangit kaayo. Lami jud kay tulak ka ng tulay. Plantong sa ko, be, kay init kaayo. Ang pipi ay pribado. Di pwede ipakita to. Hindi pwede hawakan. Bawal yan! Bawal yan! Isusumbong kita kay nanay at kay tatay. Mali yan! Mali yan! Hay, salamat! Naa na jud ko diri sa landong. Taasa pud aning tulaya, oy. Pero wala jud ko nahadlok. Kay isog man ko. Ha, nga ka, oy. Malingkod sa ako, be. Ha, kuya, oy. Minduta diri ang mag-chill-chill, oy. Gwapo jud ning dili ta mo eskwela ba ka? Oh, dili ta magproblema sa mga assignment. Pero magproblema pud ta ni kuya, basig masakpan ko diri ah. Dong, kita ka sa kumanghod. Si Agata? Sa eskwelahan, wala ko kita kay wa man to ni sulod. Pero naa siya sa tulay ganiha, nagsayaw-sayaw ra. Daan ko palagi. Di jud ito musulod. Taraya, ubanan ti kaya naalagi to dito nagsayaw-sayaw. Kasi kauban. Siya ra. Tapos, bastos pa gid kay iya mga kantaya. Lala, tara, uban ko. Kaya, Tara, tara. Lintik ang bata ato. Tanawa ya. Wa pa na ho magsayaw no. Ganiha ra ko nang buntag. Ang pet ay pribado. Hoy, Agata! Nganong nagsayaw-sayaw ram ka diya? Ba! Ha! Ya! Sige, kiay jud, kiat. Wala pa kay sulod ha. Ya! Trending! Ang puwet ay pribado. Ikaw bata ka, bugay jud ka ba? Dali pagod diri. Ha? Ya! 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 Da, tagam, di man musulod.